Let's go! So, we're live! Now, with plug-in band. Hello guys. Yes, so, I think kaila naman siguro mo ni Jeff, pero miming now natin si Sir Choi, atong episode 5, baka Choi, no? Mura. O, basta na 4 or 5, early siyang guest na to niya. Episode 19 na data. So, atong bagong guest ron is Simo, o si Wiwing. Kore si Simo, akong tinun nga si Erwin Urukay guys, vocalist of Plug-in Band. Ako dahil si Wiwik, ang tinuod ako nga kay Louie Escobarte niya Retem. Yes. Naman karon sa Kamutis nagstay ron Wing, no? Oo, nakos kamutis kay na akong pamilya dito niya ni Adto na lang po ko para mausaw yung kita po kong trabaho dito. Nya napo ko yung mga kajam-jam po dito po. So maor gyapon ang akong gidanga position as Retem. Yes. So, madto mo Kamutis, mangita mo banda. So Diba, na rin kinsa ka dyan. Kunta ka na ni swimming. Ato natapok ron na banda kay ato man gining sige nagplano sa una nga kita ninyo magtapok-tapok no. Sayang lang wala si Boss Boboy, Ang pinakabata. youngest Nakamanguran. member. Youngest na mo, among youngest. Youngest member. Na drummer. Nakadaghan og fan sa Plug-in Band. Yes, di gina na to absent si Boss Boboy no. Number 1 Grabe gid si no. Boss Boy, shout out. Lupig ang frontman. Lupig. Atong ukayon mayo atong mga role. So si Jeff naka-share naman siya iyang pagbaho, sa iyang pag-bass. Atong unahon sa ron kay ang frontman gina, syempre mag-unam gina. Ikaw Simon sa may masulti nimo as a frontman sa banda, like kung sa man nimo ma-experience. Sa una na ko, kay medyo mauwaw dyan ko no. First time pa lagi, kurog-kurog akong kamot ba kay maglibog ako sa kantaho na to, lyrics. Kato pa na Lisod pagsugod yun na to. Sugod Na ba? pa. Kadugayan ginaanad ra. Murag maanad lang sa kapot nga, dinili nga mawas mga tao ba. Ginanad yung kuhanday, frontman day. Nga dapat gid ka ikay muda sa crowd no. Oo nga, kita gay mo das crowd gid. Og arita sa Loyo manukar kay among crowd may muda na to. Nabali. Mga silingan mga kiyot-kiyot nga. Mm. Dapat mga makainom. Wala Pero- pa di mao. Oh. Malingaw raman sa Danila Lingaw noon. raman sa- Sunod kay si Wiwing, rhythm kawing no. Rhythm. So ako nag-start ko as guitarist Rhythm high school. So dire nakat-on ako gamay. Dito lang natiwas kamutis kay 2005. Bali naman mig kanang eskwela dito, high school. Tungod na po nilang Simo og ni Loloy, mo nang nahilig po ko sa music kay kami man barkadaha sa una, sige guban ana ba. Pag adto na og kamutis, man nadaan na lang po nako ang hilig sa musika. Mo to pinakauna gyud nakapalit og gitar nako kay si Loloy gyud nagpili. Love Guya eh. Na aksidente na disgrasya ang to nang unang gitara nako nalingkuran og kanang dili ka mao dili pa jud ka mao Malagi basta Ah. dili siya tag-iya sa Oh. gitar no kay di mampingag tarong di no. mampingan ba wa sa nakuan na mo to dito nagsugo na nga akong kuan hangtod nga kita dire Katong dili patas Loyo no. Nga ato mga fans kay mga bata pa man ano na to. mga bata mga hubog Kugo. lingaw sa kayo Madugay sa ng banda, lingaw, minsan malingaw sa. oh lingaw Kayo. dire ra pud ako na experience og balik gikan ko sa Kamutis nga katong kita punduka katong nagsugod na og jam na si Sir Choi katong na si Loloy mo nagkumpleto gito ba nindot kayang sit up ato kato Ay. panahon na A bit of background lang, kita magisilingan dire daan niya. Ato na ko nakailan ni Choi katong natapok ng banda, di ba? oo Asa man di kagigan Choi, nga gimikita mo. Bawo ka asa ko nang yabas atong panahon na. pero silang Loloy may Kami ni Anang- Ano mo Lolo. luloy? Kami ni sila. Lolo gid may sauna pag na Mm. kaila nami wala pa ko nag-eskwela po og college ato. Arian ko diri kami Lolo gid magsige mi og kuan ng gitar-gitar ba niya. Kanang si Lolo po nung patudlo sa Shout out kuha. Elmer Urukay. shout out Elmer Shout out yan. Guwapong igsuon ni samong bokalista. bali sa musika diri sa tuang kanang lugar mo si Loloy ang nahimong tulay ba para magkakuan pud ta ninyo Silbi siya ang foundation. no foundation na kuan bali daghay ni believe niya nga kuan diri kay daghan siya kamauan wa sa asa siya buta sa drum sa rhythm Keyboard. Kibaw siya tanan, di ba? Oo, kibaw. Oo, just keyboard. Round gid ba? talent gini niya Kuha na lang siya gi cameraman. Siya tanan na. vocalist Pilon ta siya dire ron, ug naa siya. Daging. Shout out lang ni Loloy. So katong nagkaila mo ni Loloy Choi kay ari na pud ka itong nagdako or college Way na. back una gid nang abot diri sa atong lugar kay 2003. Hmm. Uno pa ko edad yan.
Ay, Usan diri na pagkataon ako. eh. Mingaw pa kay natong lugar, wala pa kay mga Ah. kuan ba daghan king tao. So diri nya mato nga si Loloy magsige magsuro-suro kita kanunay maggitar-gitara. Dadaan ko gitara sa una kay frustrated banda man ko sa una. Wala ka ba pagsugod-sugod sa nako katong gitara ba. Ya mato nga kita Loloy nya manghulam siya sa kuwag usahay gitara na or magjam-jami das loyo. Kuyo gatong nga tambay da sa loyo makaraang bugoy das loyo. Oh. Mana nga diagid sa gitara gimi nga nagkasuod yun. Pero kung nailhan ninyo sa una kamong tulo ni Simo kay kuan man sa inyo mga skimboard game manghuwa mo na ako. Skateboard daw na. Igagin ako sila ha ba kay padung sa dagat. Ah. Sundutang skimboard hulman na. Mahilig ko Sunday gra sa Sunday gra Oh, isang degree gawas. sa bongbong. Kuya wa kawato na ni. Malon ba na skimboard di ba? Oh, Pero binuhat ram sa to ang mga ritaso ra gyapon nga kuan ba nga Kamura pa. plywood nya ipanghimo gibatakan. Kay kusog man gid mo magimuhimo ginyo ha sa Oh, gid na. Beatbox. saon na. Buhat pud may Kumbulata. kumbulata. Mm. Kami na lang utol. Kanang wala damha ba nga mainani di ay. Unsar ko to sa una mga plywood paggamit sudlan nagtubig mineral. Kuan ram nya ang cymbals tabon sa kuan rice cooker. Oh, buslot-buslotan niya kuanan og kanang mga strings nga putol-putol. Wala kumbate na niya silhig ang bali mahimong snare. Nindota sa lagi paminawon kay si Luloy sa nagkuan na kanang Nag- idea niya ba? Ah. idea. Yeah. Daghan pa jud kay mo ato panahon ano kay mga Oo, bata pa ba. nagkaday. Sila dia taga-ubos taga dagat. Abot sa dakong hawan. Nya karon nga nanay banda kay unsa may experience ninyo nga kanang di ninyo malimtan gid. Kung di ko makalimtan na yung muda kay katong yung pinakauna nung apel. Kuhan ko to good. First gusto na akong katon ng base. First pagito na ako na kuhan. Na Battle of the Bands, mga kontra, mga bata. Uy, pati ka mga bahay ba din? Mike Oo, mo bata mga no. bahay ba sus. Pagkasugod na sa katong kami na nukar kay yagit mga tao. Dagam sa nisuporta mo tanawa aron kol pangindot kay sa paminaw. Langan Labi Mike. na pag Mike kitag mga tao, wala Simo, wala si Chuy. labi na Purong. labi na pag solo ni Kachur. Awan na ay piyong-piyong na ay. Dili na siya matawag og Kuya Chuy kung bati iyang Alright. si Chuy good. Napagising mo nga Mike yung mga tao. Mm. Sus. Para sa kuha, the best po na ako nga sounds nga among na tukaran is KMF. Stubar ba to? Ah, Mm. oh, katong Sa basak na. Nindot, Mm. nindot jud siya og kuhan. Sound system. Mato din mo malimtan. Mm. Kuan man good sa musicians guys kay importante gid na sound system kayo. kay Nindot ang setup. Magani kay wala ka man uy Choy no. Gibunal imong microphone. naka-kuan po man na sa trabahoan ba. Makiki-practice nindo na kay-practice. Igabot sa among tukaran na. Wala priting batia lagi kami lagi nga nagtukar mi kay mura mi kay lakon. Nya sayang ba kay di ma-showcase. Mo na importante gid kayo ang sound system. If naay ka na mga party, secondary na lang na ang banda inyong hunaw-hunaon ang sound system gid inyong Kana. number 1 kay Importante. mo may gamiton pirmi sa host, ini games, ini tukar sa banda. Mm. Importante gid ang sounds nga nindot ug maayo gid bitaw kay dako kay nag-impact labi na sa banda gid nga nag-effort gid og practice kanunay para gid nga maka-perform og sakto ug maayo nya malingaw ang audience nya. Ningabot sa sound system mura og gisipon ng Mapaong microphone. din ba? Mapaong din ang Nindot pang gubulata. Mao gini term na mura gisipon ng microphone. Akong dili malimtan sa banda kay moments nga na mo request kunya bisag wa ta kay bawo kay makuha man. Mao gid Ora pinagis kulba. Oo. Kanang kuan ba mura nag tadugdi ug di ni makuha kay bati kay mo banda dili ta Mm. ka kuan dili ta show band ani kay mao. gipangayo sa mga tao is nindot nga show nya mo request sila nindot nag makahatag gid ka di ba mo nang nindot gamit sad kayo ang pag-practice ninyo individually kay at least nalay makibaw isa sa unsa na kantahan niya sultian ram na niyang other kabandmates niya so mo na matukar ninyo niya mostly or usually ang makibaw sa tukar kasi Choy mga tanan na lang Choy unsa may course anara na Choy so, dali ra kayo niya Sinyas ras mata. oh sinyasan ram na A B C D F G H I wala na H I nga chords din sana lang ba mata-mata na lang ba sa mga musicians ba ana sila yung mga hidden communication no kabantay ba na Kinahanglan nimo ma-adapt din ba ug unsay kuan ni Sir Choy ba? yung magtanaway Para sa gid mo makasabay, dapat di ba Mm. Ana mo mutual understanding. Mm, Sana sabay. all. Ang banda Ay, gud tuway muram kung sa nag basketball no. mura ra pud Oo, di lang physical Dili sa physical pero dapat na mo kanang kuan gid ba kanang as a group Coordination. gid mo na gid mo kanang murag team. no Sa man, kanang- mura mo Importante gina. Kay maglisod mo sa tawag sulod og dito ka ibaw asa tong timing. Ana gid. So No, team gid. Experience na team. gina na to gid. Oh, grabe gid.
harmony, kailangan mo harmony. Nga kay bawa ka mo harmonize kasi mga kauban ba kanang ug di ka kasud manggod sa inyong tripping kanang lahi kag jam ba. May rapod nga kita ninyo kay pare-pareha tag kuan, pare-pareha din yung tripping, dako go PM. Importante sad na nga magkasinabot gid. Magkasinabot sa mga genre, magkasinabot sa ugban pa kung sa itugtugon niya kanang malagi kanang naagi dapat team gid magsinabtanay niya kanang naagi kanang consideration pud ba. Kay lain-lain man tawag mga lasa sa mga genre sa music, pero kung banda na ka kinanglan i-consider sad nimo ang genre sa imuhang kauban pud. Mo na nga bisan og sakit sa imong nga musipra ka og K-pop. Tinood. Sirahon jud ka po na si Prahon gyud na kay kita banda man ta labi na variety band ta nya kanang variety band tanang gyud ni klase sa genre imo gyud na tirahon gyud. Kailangan versatile ba? Oo, gikan sa pinaka soft nga kanta hangtod sa pinaka hard. Bitaw. So nga na gyud team gyud, there is no I in the word team gyud. Yes, group po gyud mo. Actually daghan gyud kog memory sa pagpanukar nato sa banda nato sa kuan at sa sugod pa lang hangtod karon daghan gyud kog mga memories, mga good memories or not so good memories. Di ginaw kalimtan. Ang ako lang kanang ang Armfit gyud dako gyud kog pasalamat sa Armfit. Shout out lang ko sa mga staff sa ona og tag-iya sa Armfit. Dako kay pasalamat ana kay tungod ng Armfit good resto bar kay sports bar na hasa gyud ang dili lang ako ang banda sad kay na-expose gyud maayo ba for quiet 1 year gyud siguro tang tinukare. 1 year kita do. 1 year. O manang grabe gyud kayo kakuan gyud ba dako kay ang tabang sa exposure gyud ba nya tungod po dato nakakuan po tag mga opportunities po sa lain po nga mga imna nga katukar sad ta o manang nindot gyud di gyud ko kalimot gyud sa mga experience nato sa Armpit. Kay murag kamo ra man siguro bandaha wala mapulihan sa Armpit no. Salamat lagi ta ni Boss A. Boss Adrian, shout out Boss A. Shout out ni Boss A. Shout out boss. Yeah, ikaw Wing sa imong mga na-jamman sa plug-in sa una unsa may Katong sa una, sa wala pa na plug-in. choosy pa man dato. Choosy 5L pagito niya. Kanang bali ang nagbuhat ana nga pangan ako ra sad. Ako ra nang ikuan sa mga katong mga jam-jam sa una niya, mga food trip ana ba. Ang di ako makalimtan nato kay kanang na-experience ako dire sa tong lugar ang nindot nga teamwork bitaw niya pagsugod pa lang murag magkasinabot na bitaw ta nya moto ako makasabay ra man sad ko. Napapud si Ryan na to no. Si Ryan nakat-on na lang po siya ng kuan pero drum gid ang kuan kay maglisten man siya sa gitar. Dapat kay mga estudyante diri sa Pusok, di ba? Kanang sila negro daghan to sila di ay. Daghan to ako natudloan. Namanto sila sa balay sa boarding house nako. Ako kay mo tudlo ra sa ko mga basic lang. Lingaw naman sa sila si Vincent manghon ni Ryan tata. Taas Tata hilig sad maisad siya mo ko. Ang plug-in band magod nagsugod gina siya gyud kanang lingaw-lingaw ra. Imbitasyon lang ba okasyon dito sa Ilaka Boss Imot dito sa Imoton Animation Studio. Nagjam-jam lang mi na tapos pagka after ato ni suggest dito silang Boss Imo Boss Alan nga magtukod damig banda kay karon mi dito sa katong naay food street dito somewhere in Mandawi dito sa may dool sa Sykes. Kan that time wala gid mi kanang klarong bokalista gid. As in wala gid tapos day pagumangko ni Boss Buboy moya mo ko bokalista babae to siya nya kay dili man siya ka commit gyud. Motong niya na si Boss Alan nga mangita mig bulay bokalista mo to nga ang hitabo nag-scout ko nya nakahinumdum ko ni Simo. Moto nga akong gi-introduce si Simo. Ang that time ang line up ato namo gid kay ako ang lead guitarist Rhythm si Juby, bahista si Bunjing. Usahay katong pagmangko ni Boss Buboy nga kanang kuan, babae. Mo to yung line up sa that time. Katong bahista namo si Bunjing nga ni kuan man siya ni quit man siya sa banda ka for kuan personal reason. So mo to nga si Jeep pod among gikuha. Ay dili ako ba to na? Di tama. Ako ba dito na? Kanang nangitag keyboardista. Nya mo to nga pagpangita keyboardista, aton hunan ko si pwede man ka mo keyboard si Alot mo to nga gi-recommend sad ka namo ni Kuan si mo. Nya mo to nga ni quit si Bunjing katong bahista namo gid pinakaunang bahista. Mo to nga ikaw man recommend nga nakaigagaw. Si Jeep. Dani soda si Jeep sa Kuan sa plug-in.
So mga to, daghan mga nitabo. 2 Siguro years old na ang plug-in ban actually. bitaw. Siguro ko ato nagpractice ug baho niya. Mga tulo ka practice kina kay namdum ko nga si Jeff kay mobaho na nagsige naman siya practice. Ano ko kaya na kaning Jeff ang mga tukara kay pareha naman og Mm. mga tripping ba. Oo. Maura jud. Akatong first na to nga kuan jam ni Jeep kay nakaingon sa ko nga naay potential ba. Potential itong Oo, birthday. nag-jam to ni Atong Jeep. birthday nga atong Oo. giatindan ko. Oo, so mato nga niana ko nga pwede. The problema actually may kay wa mi bayista kay no lagi ni quit si Bunjing lagi. Mato nga sab yung bayista na niya. May na lang kay ni-recommend ka na naaday si Jeep day. So at least nga nabuo gyud ubalik gyud. 2 years old nang plug-in ban. Salamat sa inyo ang mga suporta. Yes. 2 years and counting. Thank you guys. Ayo kalimti og naa mo'y mga events. Kontak ka lami. Naaram gid na dayon. Ready to fire. Sa Manila ba na? Oh. Meron ka mo libayan. Sabot-sabot ra gid niya mo presyo. Lagi sabot-sabutan na. Way Shout out problema. ko na Genesis Marababol Tonyakaw. Actually daghan na mig mga sesionista nga niagi na mo sa banda. Na mo session na mo sa bass, Drum. na ba gitar wala. Ako sa vokalista. Oo, si kuan. Binuara. Drums man ni at the same time kuan kanang keyboard. Alot. All Magpabuot. around din. Di magpabuot ba? O may vokalista ako sabi. Ganahan yun mo salida yun. Bitaw. Actually daghan po tag makatunan og magbanda ta kay kanang una disiplina pod, time management para nako trabaho ko nya gawa sa magbanda na may trabaho so kanang kung magsipra og mga kanta ba kinahanglan jud ka mag time management at the same time commitment ba kanang magsipra tag kanta labi na sa gitarista lead guitarist ka mo take time gyud na gyud kay sigag paminaw gyud sa kanang mga solo nga komplikado kay mga solo ba usahay gali og di na makuha o kapuyan ako si paminaw imuan lang nako ako ang version total kaya basta dili lang siya bati anong ka ba dol-dol tinuod ba Dapat kay bawal Oo. lang gid sa mao gid sa no gitawag ana. Riffs ba na? mao gid Patterns no? oo kanang mga skala ba usahay li kay busy nato ba ganahan gid ko nga magsipra ko ganang plakado gid kanang murag original ba Kailangan po og disiplina sa kanang sa time management in terms of practice nga band practice na. Di ba Mhm. kay sabot alas 9 Mhm. oras niya. Dapat kid ka mo show up ana kay bati man mura mag-malive hanging nimo imong mga kauban. Mm. Magtukod pud mong banda, magsugod mo. Usa na sa challenges, lahi-lahi gud mo na mo mga trabaho sa gusa, napay panggabi usahay, di ba Choy? Mm. Nga di mo magatugma ba Di pero dayon ang practice. na so inyo lang gid na pangitag pagi na masturyaan man na ay lang gid mo kanang silent treatment kay unsa ano ninyo pag-communicate ano og di mo mutingog di ba di mo mo chat or mo sinra mo dapat tingog gid mo dapat kay mamanay importante sa banda communication gid nya commitment pod mo practice ka mo sipra ka og kanta kay aron ginig ka ana niyo da sa rehearsal na mo dali na lang kanang ready na ready na ba kanang smooth na ang inyong pag-practice ba so daghan mo ma-practice nga kanta productive ang inyong pag-practice dili kay usahay guilty ba ya pud ta usahay ni kay tungos ka busy ba diha na ta mo sipra da sa impronto na gid ba nalagi may man na Choy nga katong igpadong pa sa didto sa kwan kay adto pa naminaw sa kanta ba inig paminaw sa drummer siya paminaw sa drum ba kay ulo lisong Robbie ya first time mo siya kadungog ala patay Rock version day ito. Daghan yun na siya natabo. buak na kabot dito magiyahay na mo si Fra dito sabak kay mo tanan pero di gina malikayan kay namagi times nga busy ana di ba o nya nindot sa banda po bitaw kay kanang we meet always new friends daghan tag makaila daghan tag mahimo nga friends o connections so tungod sa banda na-expand ang atong kanang social life ba sa mo na-expand ang among social life Yep. nami mga wala na mo nakaila karon kaila nami nasuod na mo napalapad gid ang amo ang connection gid para nilang ko ano nila Mike og Gerson no i-practice dito kay Magkuhan sila ba? bago pagitabot kibot nga na tagbaso kana wala akong ganahan nga mga minggo di kalikayan gid na sa banda gid kinanglan imong atay ligon shout out ninyo no ganahan kay ko Mike kay smiling kay kabot na to ba niya tagaan ni kay baso tara inom dayon akan ni mo ni O, painit sa boso na. Ano yun? nag-duty yun ta sila di mang duty kay mananaw na to nagtuka Shout out ko sa The Headband nga mo nagdana mo diya sa may
the area code guys. Si Ah. Ma'am Sol Mayra. Oh, Shout out yang- ni mo ma'am, and then ni Yang bana. Sir Kuya Kwan, Glenn Glenn. Roca Flores. Glenn, okay, Oh. Glenn. Shout out ni mo sir, daghang salamat. Lingaw kay mingad to. Lingaw kayo dito guys. Silent mute yun. Sa mga bandang taga Shout silent out mute ni- nga mga shout friends out na to Silent Mute. Shout out Silent Pit no. Ninodi pod nga nagbira na to sa unang mga Mm. tukaranan. Mga sa event. mga exposure gid na to, di ba? exposure. Siya may naka-expose na to. Shout out po din ni Kuan ni Rino ug sa ilang banda nga silingan Selecta. sa banda. Selecta, Oh, Yubic. Selecta. Oo nga. Oji sa Lapu-Lapu. Cebu gid eh. Sa mga ligon diri sa Cebu, Pula po. sa Lapu-Lapu City. pinakaligon niya. Og ako'y guest nila kaya ako gid requestan. May ngon na diya request. Say ako mo police mark. Good ra pod sila ka kuan ka kuyog ba kay lingaw. Dili po na to kalimtan og shoutout ang atong kaatbang dito sa kuan sa Armfit sa una ang kuan kanang banda nila ni Banda Ma'am na Mars. Ay, kuan kanang Mm. Seaside Band. Seaside Band Si Seven. ng Ma'am Mars. Og of course ang bandang Lapu-Lapu. Shout out po sa Mga mga membro. pula po nila ni Limuel Nunez. Murag nabiya sila ron. Bindan. Nabiya sila ron diha sa kuan ay may bridge na sila Mm. bandang Lapu-Lapu nga poster Sila ka bantay mo. sila Sila nagdadya. Good. Natoy pangutana ba? Mm. Kanang nabasahan ako sa Facebook. Sa pagbabanda daw, unsa ni napundar nimo? Kamu tubaga na daw unsa ni napundar ninyo. Kasapot. Binora. Kita may na answer. Ako kung binugoy nga tubag ang napundar gyud nako sa pagbanda kinig ako ang bilbil dako na kaya. Sige inom og beer. Ya, gaan mo jud cropek og kuan tempura birbe. Nawagtang ako ang 6 packets sa nida. Nahimo na lang one whole. Pero tinod bitaw. Dagan kaon, dagiinom. Tanang flavor sa nisti kay baho ng gin. Bitaw, pero grabe kayo ang kuan bitaw kanang talking about kanang napundar ba labi na diri sa tua sa local scene diri sa Cebu or sa Pilipinas. Reality ginuno nga grabe ka mahal kay mga gamit sa banda, mga instrumento. Unya inikabot sa atong tokar kay murag thank you rang bayad. Tinod gina. Oh, pero reality ba pero man nga usahay lagi kini nga mong pagbanda gid kanang more on passion na lang gid ni ba. Dili siya more on kanang panapi or kanang pangwarta. Passion na lang gid ang nahitabo. Kita man sa good joy kay sideline man gud nato. Dili siya Oo. number 1 gyud nato Oo, source of dili po, income ba. Mao na musukol ra ta. Sideline lingaw-lingaw. Ako lang ni Bulgar diri 500. Sukat pa sa una. Oh, nagstorya mi sa kangkol sa Bluebirds Band mao pa na 20 years ago. Mao na 500 per kuan nya karon wagid mausab. So, mao nakapait ba nga Buhay kayong mga banda. oh. So kami musukol ra man mi kay sideline ra gud na namo, Sige, di man na kuwan namo lang ta. number 1. Kanang price reveal lang ta sa mga gamit para Oh, di na. aware ang mga kuan ba, aware ang mga kanang mga example mga bar owners nga unyahan na di ka mahal ang gamit kay na magay-ugban gid nga wa sila idea kung kanang mga gamit to unsa na kamahal ba. So emoji i-price reveal na imo ang gadget. Wala ko kabaw sa price gyud kay actually kana akong gigamit karon ng BSD ginakuha sa ako nga uncle Estimate Rhea lang ko. ka. Estimate kuanto na unsa gito na brand, kalimot ko sa brand. Estimate ako natos mga 15 to 25 narana. Sa una pagpalit. Sa una Dugay pagpalit. na gito. Dugan mo gito. Kuan pila no to. Katuig Katuig ito piso. siguro to. Basin mas pagguwang mo to. Basin lagi. So dugay na to nya. Mahal nun to sa una nya. Sa remote na ron nagkasaka na biyang presyo. Nananas mga times to. So, imo Iya microphone. microphone. Pila na yung microphone na naguba. Pag ko palit og microphone guys. Kanila ang gamiton. Kanira mong gamiton guys. Maintenance sa imong tilaok dai. Oh, kana Apil man na si gamitin na, mga so- investment. Tinood yun. So mo indes ra niya tao microphone nga kanang nindot siya og quality ba. Ako ang keyboard, pagpalit ato pag 2014 kay 10K pa to. Yeah, nananas times 2 ron. Wala man si Boss Boboy, ako na lang mo tubag sa drum set. Kay naka-drummer mo ko kandidat nato. Mhm. So kuan lang, katong drum set kay pagkapalita ato kay 38. Kay kuan man to, Yamaha man to nga gig maker, silver. O nya bago tong release ato but nanana sa mga kuan ron. 45 or 50. So mahal gid siya nya. Pero may bito alsa-alsahon. Yeah, happy taga-alsa, ug dadon dito sa DYJ or sa armpit kinay mawagtang, Na may bilin. kinay mabilin no kanang Reserva raan. lagi kanang stopper sa ubos ana nya.
ana ba ang investment nimo kay mura bitaw bawi ilang sa imong kuan. Manay nakalisod niya. Sa nga 20 ka tuig na lagi ng 500 nga TF. Wagi Mura kag panasod. makaingon nga para nako dili dapat primary source of income ba. Dapat sideline gyud siya. Kung na kay trabaho sa buntag, siya panggabiin nimo siya. Medyo ubay-ubay na gid pod akong na-invest gid noon pod. Kani may pinakamahal. Electric guitar na ako kay kuan man Japan surplus man ako ang usa. Nag-range na siya sa mga 10 to 15k. Gadget na ako, ana akong NUX nga brand kay 6,000 na siya karon. I-appeal lang sa to na akong Zoom nga G5N nga naas 30,000. Sus. Pedal ba na din? Pedal na. Pedal. Mo na katong kuno taas kayo, kayo. 30,000. Sus. Unya, Mas mahal pas gitar no. una pa ko yung mga analog pedals nga dili mo ubos og 1k ang presyo ana. Swap ta sa akong pedal choy sa drum. May sa may buto kayo. Kato kay So, buto kay. Wa pa rin labot sa mga kanang mga strap, mga kanang chords, unsa pa na diha, wa pa rin labot sa strings. Ang strings diha kay tag 1k na kapin kanang elixir og didaryo. Anya kay wala man ko gamit na rog maripusa. Sigo kaputlan. Katong sa armpit no magsingot butlan na. Maripusa ta, pinubre lang ba? Dali ra ba ka nang mo tayon, dali ra ka tayon. Liman kag sa halos taga-kanta kay maputlan. Wagi tokar nga di ko maputlan gyud mo na nga nakaingon jud ko ba nga paitan ning pobre musician tay. Maripusa ra gyud tayo pero ni-upgrade na ko ron. Pero katong nagmahalon kag strings choy kay dili na Wala kadali gid maputlan. wala gid maputol ra siya kung kanang dugay jud ba tambay pero during sa gig wala nindot gid nga mo invest ka og nindot nga string. Akong string Didario or kanang elixir kanya kanang malagi so dako-dako na gid dako-dako na pero wala lang gumagunaw na lay nga 500 rand TF okay ra kay malagi sideline ya passion man mo ang kuan lang di ang ubang tao dili gid na mo makasabot usahay nga sugot ra mo na TF nga na 500 or ana nga kanang ang inyong magamit kanang sanay mahal kayo ano pero para namo labi na sa ako ang part nga musician nga hilig gid ana gid hilig sa banda dili ra na mo igsapayan na as long as nalingaw mi og nakatag sa miglingaw sa ilaha Kay bawa na ron ng mga business owner nga kuan. Actually di man ta ka blame sa dana nila no kay panglitan wa sila mga customer kayo dili kusog Oo. nya ara na ta mo demand og mas dako-dako og number 1 kay bawat atong tukar nga mas kamao gid ta nya number 2 makakita ta nga daghan kayo sila customer kana makademand gid ana nga padak-i kay daghan man kay tag kuan daghan man kay tag nadaan ni sa mong pagtukar diri nanood ang mga tao ana ba Bonus. so makasabot masturyaan ra na dili na ninyo need ikasuko sa mga business owner basta mag meet halfway lang gid mo ba mutingog lang sad mo ba kung nakakita mo dapat mo pasak-an og kuan kay basin na day nananaw ani nga kanang makaingon nga mag-musician ko nya pagkadungog nila nato karon nagstorya kay gamaya ni sweldo yan actually naa may dagko Ma-discourage sila. ma-discourage sila ba o naa may dagko og ganahan gid mo mga adto mog Cebu adto stops di ba katong kuan choy adto taas dili magyuna siya ingon nga kanang dili man pud tanan nga kuan kanang mga resto bar or mga restaurant owner nga kanang baratog bayad sa gingon na namo makasabot ra miya ng mga uban nga mga resto bar nga mao na ilang hinatagan kay malagi kay kada sila nagapas pala sila sa ilang labi na kanang mga nag-abang ra pud sila ba so manay nga na so magpasalamat ra gyapon ta sa mga kuan nga kanang mura ra man siya og gibantik ba kanang tabangan ni nato ang resto bar niya tabangan sad mo sa resto bar di ba gibantik ra sinabtan na lang gid ba kini pong pagbanda pud kay mura pud kag gatanom pud ba og kanang kuan ba kanang kahoy ba magsugod mo na sa ubos gid mo na nga kung napa mo sa sugod gid kinahanglan gid nga kugi gid pud ba kanang dili sa tamo diman og ganing anang nga kamahal nga TF nang kuan gid ba inato sa lang gid ba unya syempre mura pud og kahoy magkatubo magkataas nya mamunga na ini kakabunga na diha na pod siguro mo upgrade na mo ba kanang nanasad mo murag nanasad mo kanang karapatan ba nga mo diman og ngani klase nga TF ba labi na kung nagkadugay mo nagkahait sad mo nagkanindot ang inyong performance makadiman sa tanan ang mga klase sa TF ba pero malagay kami masabot ra gid mi kay gawas nga sideline passion gid na mo ang malipay ra man dag makatukar og nindot ang sound system dyan mao gid na
gamay nga kalipay gid Dili ba? nindot nga sound system na maabiyabihon nga mga staff ug tag-iya or manager. Okay na man na, solve na miya. Kamo tabot nga may botilya. Na, Kana Lami kayo. sinaw-sinaw pang botelya ba na. bugnaw kayong kabayo. Pulang kabayo. When we hear the word music, deep inside unsa man gyud yung ma-feel like para ninyo unsa man ang music sa inyong life. Ang music para nako is siya akong peace of mind Mm. kay ug mo trabaho ko, focus kay ko sa trabaho. Mura kog mao na akong time to relax ba siya akong peace of mind in this gubot nga world bitaw. So nga na ang music nako. So ikaw Jeff unsa man nimo? Naibong ko bata pa lang ko kay ganahan na gid ko og music. Kung makana gyud ba na rag sa man ni kanang sigula ko gitar, ganahan ko gitar, pero ang ganahan gid sound na gid kay drum. Mo to nako ato dinduta din drum so murag susud sa ko noon na music para ako gini kay pakaingon bitaw na ug wala ning music kay mo bitag kuwang ka nya na ba? Mo na ba perspective Wala na sa nakapahol yung Oh, mura mo na napahol ako. Ay. Sana ako. Wala rin guyab. Wala. Basi mo na yung guyab. Si Pamit. Masar ba ta nagi-suggest na lang ko na ganahan jud kag banda dapat yung mga asawahon kay hindi tagtingog Para magkumbo mo. para di gid masayang ba. Sakto sa si uncle awa si uncle karon naka-asawa ni auntie na singer layo na sila nabtan pinakauna good silang kuan good ifawaya sila ang pinakauna nagikuha na banda sa Shangri-La una naa. Sa Cebu. Oh, Naabot na lang sila sento sa Singapore. Singapore. Shangri-La gyapon sila. Kailap gid nilang tagiya, grabe. Yan na sila ka Nang live dabtan. Oh, yan na gid ilahang na dapat. Salamat day kay ni sa uncle ganti Yes. Uncle Jeffrey ug Nanteria na Pagsugod pud nako Oo. sila sad gyud ang sig-push nako nga. Keep the fire burning. Ana magsige kog live sa Facebook kay mo comment gyud na sa Anteria nga. Go lang, keep the fire burning kay naman ay kuha ng passion nimo gud sa mga butang like if wala na ang fire nimo kay di na pud kaganahan kabantay mo ng mga musicians nga ma-fall out of the passion nga sa una magsigitar-gitar niya ilan na ibaligya ilang mga gitar di ba na may mga ingana choy so importante gid kay na nga naay mo blessed na kay ikaw na mo encourage nimo ba nga padayon na kay dili man tanan na ay support system ang uban kay mag-inusara man mo na ilan na lang i-let go or ilang mga partner kay di mo support mo na kay baligyan nimo gitar mo na gamit sus paita ang tao kay murag na namatay siyang sud ba nga imong gingnan ana ba mo na importante gid kay na Peace of mind sana sa kuha kay usahay ko lingaw nga kanta-kantas balay gikan sa trabaho ni Domingo arar ko dayon magkuan bijuki karaoke ra ba deras kuan ba sa ubos ba sa buha kay piso ra may hug sa una bitaw karaoke so diya ra ko naana duguan gining kanta-kanta ba grabe bitaw tong piso rang karaoke sa luyo no Oh. hindi mapaong mapagaw kasi mo singko Buntag pagaliwa na, grabe na kayo. ang imong singko kay puro pa jud Bohemian Rhapsody Side sa akong papa, gid puro gid na mga gitarista gid. May gustoon sa akong lolo, nakaton kog inom og tuba, nakaton kog inom tanduay, tungod anang kanang music sa gitara kay na may kumpar sa akong lolo sa una nya manuyog gay man sila kanang mga pangadji kanang kapilya, na mga piyesta, nya mukuyog man ko nila, nya nikuyog ato nila, mag-inom jud na di man kalikan inom na matiguang kuyog ni mga paborito mga tuba, tanduay, diha ako nakatog inom. duha day training Oo. day. Diha ako nakaton. Onya mo to nga diha sad ko na kuha akong interest pod sa paggitara. So diha ako nagsugod-sugod og gitar, mga basic hangtod niabot karon daghang nakailang nga mga musician nga mga gitarista pod gitudloan ko unsaon pagkuan kanang mga technique sa mga gitara. Unya ako po sa ding kuan pod akong papa gitarista pug banda sa una. So diha po kunita nakakita po kung sa mga style ba nila. Hanya man nga kanang music gid nagdako na gid kuan na gid di na ko mabuhi ning kalibutan na og wala ng music kay mao na akong extension sa akong kinabuhi. Extension sa tanan labi na og mga stressful days. Ana jud ko sa music gid diha gid na mapagawas gid na ako akong gibati gid. In fact na ako yung mga composition nga mga Bisaya ba nga kanta nga wala diha na og gisuwat gid ba. Sa una college pa ko daghan akong nahimo ana niyo. Wala ra gud kutob ra gud suwat-suwat, wala gid na tinuod, wala ma-record. Pero at least napagawas na ko pinagya ng mga kuan sa music. So dako gid tabang ang music gid sa ako ang part kay mao gid na siya extension gid na siya sa labi na gid sa kuan pag mga stressful days na or sa stressful nga situation sa akong kinabuhi.
naagid ang music yun naguban ako gid. Makaingon ka nga inig tiguang nimo ba kay makana ka nga may na lang kay nakasuway ko ato nga ako yung gi-pursue bitaw nga ako yung gisuwat nga ako yung giduyugan og gitara. Maminaw kog mga statement sa mga katiguangan, maminaw kog podcast. Usa gina sa ilang iingon nga may pag akong gitun-an ng piano, may pag akong gitun-an ng gitara. Kay pag abot nila gidad 20, wala na ang ilang learnings, nagsige na sila pang trabaho. Wala na sila ni try og lain ba, wala na sila ni try og mga kanang hobbies nila pagbata bitaw nga ilang ganahan unta. Kay reality hits naman, manrabaho naman, hindi naman manrabaho para sa pamilya, nanay anak, mga ana ba. So at least before ka unta maabot ana or while naa pa kay capability to do it, di ba? So that's a good that's a good example no nga imong yung try ang pagsuwat. Kaya ako magsuwat-suwat ko, may lami akong ipangsuwat. Mabati mo kayo. Lahi man sad ang lahi ang talent sa singing niya, lahi sa pagkanta, balayo ra gid kayo. Kasuway kawing naghimo ka kanta. Oo, kasuway ka na. Mo lagi kanang permente lang intro. Di ka buto ka ng refresh. Intro voice eh. Sige lang intro ba ya. Ana, mahuman. Paway. Sunod kuan balikan. Hanton makalimtan na lang, dili na lang hinon matiwas kay mana kalimtan naman. So sa ako apod ang music dili ra man kay talayo og kanang kuan pangunahon na ba about music. So kuan gyapon siya sa mga stressful pawa ra gyapon siya ana ba. Mao na nga kuan ninyo tanan kanang weekend musicians ta ninyo. Kay pang distress man siya sa work. Oh, distress. In other words pud kay if dili distress kay kuan sad kanang outlet to express yourself kanang ang imong pagka-artistic na may dili ra man na puro suwat ang artistic or drawing naman kay artistry sa pagplay og instrument sad kana paghimo kanang lead choy ba unsa gini tawag kana solo kanang mga solo ingana naaman sad na sa bass na solo si Jeff napoy solo sa keyboard na solo sa rhythm napoy solo sa singer kanang wala goy lyrics pero kanang solo ikaw na bala ba freestyle ba maringan na nya it's an art man gihapon. It's a form of art ra gihapon. So it's our way of expressing. Kuan shout out di ko ni J-Pax kuan ako migo na nako na kuan po siya kanang banda ba. So shout out mo Polly ni Auntie Rhea ug ni Uncle Jeffrey. Salamat kasi pagsuporta nako call na inyo ang gipawon sa instrument na daghang ko nakatunan karon og buhon ito yung sabot na mag tukod tag banda og gods kay call kay mo ginang usas pinaganahan gid na mga pila na field bossa nova. And shout out sa akong mama. Hello, mama. Musta ka diya? Shout out ko sa akong asawa day nga nasa Japan guys. So, hapit na muli. Yay! Pilya palagi. Yay! Sana all. No more lonely nights na. Change on. Only sticky nights. Naglamok na dugay kaon. Una dahil sa tanan, pasalamat ko diri ninyo guys. So kaning kuan na wa maginituyo kay si Mora maginagdaan ako diri. So pasalamat ko nga na kuan ko ani nga na future ko ani nga sa atong gikuan karon nga. Shout out ko sa akong asawa pod nas Camotes karon. Nya please niya og follow sa iyang kuan siya vlog ginag-admire gud nga kuan Jilis vlog. Si Jillian. Si Jillian. Nya syempre uponganon nya si Islaboy. Please po niya kog kanang naiganan mo follow, lingaw-lingaw po na yang kuan. Nasa dagat yung mga videos, Islaboy, yung mga pamilya po na ako diya sa Camotes po. Una sa tanan, pasalamat ko again ni Alot sa iyang Oponganon podcast kay gi-invite mi diri. Ikaduha na nako nga experience diri niya. Naagid kanunay ang kuan ba exciting gid kayo, maglingaw kayo. Katong mga kuan gustong magtukod og banda, nagplano magtukod banda, padayon lang gid na ninyo nga kuan kanang planuha. Ayaw gid na nga kutob ra mo sa damgo, kutob ra mo sa plano, buhata gid ninyo gid nga magtukod og banda. O nya kanang magsugod mo, di gid nakalikayan nga moagi gid mo anag mga challenges gid. Ayaw lang gid mo ka-surrender gid. Buhata lang gid na with passion, with love, sugod mo sa from the scratch. Of course, always be humble, determination, commitment sa inyong banda. O nya sa katong mga gustong mo kuan pod, mga gitarista nga gustong makamaog tawag na tog pro or kuan na gid ba mga solo o advanced na nga mga knowledge ng gitar padayon ra gapon mo ayaw mo ka-discourage kung sakit na yung tudlo og sige og ginang gitik-gitik sa inyong mga gitara ako niagi sa kuan na gid ni surrender ko pero nibalik ko pagbalik na ako nikalit lang ko kahanas kahanas gid ba di joke ra dili na siya overnight it takes time gid it takes time oras na gid
kinanglan gyud nga pada ka nang nagid mo kanang walay commitment nga makamao. So once again, daghang salamat nya sa nagsuporta namo sa plug-in ban, hinaot nga di minyo biyaan, naagyapon mo na ay mga possibility nga in the coming months or years kay nanasay bagong mga musod nga members plug-in ban kay kaning amo ang grupo kay kam-ango maning mga membro kay naman may mga personal pod nga mga rason pod labi na sa panginabuhi. Mao na nga hinaot nga bisan pa man tuod maglain-lain ang mga members plug-in ban naagapon mo. Pero hopefully pohon magkakita gyapon ta, magkakuyo gyapon ta nya makapapicture mi ninyo. Salamat kayo Punganon Podcast. Why Blima, you're welcome guys. Atong something in common atong tanan kay kita gid lima na diri og atong mga ubang ka member kay we all took action yun. Wa lang ta sigtan-aw sa mga musicians. Ni-practice kita tanan. Walay nagpabili na to. So ikaw ganahan ka may musician pohon or imo bang anak or imong kuan, encourage them lang yun to take action nga if ganahan sila mag-gitar, ganahan sila mag-drum, lihok adto didto, praktisan ana, show up kay importante kay na wata kay bawog asa na sila maabot, wata kay bawog sila na sunod nga Mozart, di ba? Suportaan lagi na nato mga tao nga na and Pwede ra sa mga pa-enroll sa ME workshop. Yep. Karon ako sa nagi-post kadiyot but resume na punta na kay summer maguna na ko siya kuan. Yung summer by open no nya. Man naman ang summer rin ting uwan naman ting bagyo naman but mapangitaan gyud ta nagpagi sa mo nagdako mag-offer. Baka naman i-promote din ako ang kuan day kanang ginagmay nga channel Facebook page ba. Master Jericho Vlogs. Nya nasad ko kuan kanang TikTok pod nga kanang account kanang para sa mga gitara lang gid ba. Gigs, tutorial covers, Sagittarius. Mana siya Sagittarius. So, pwede mo dito mo message na ako kung gusto makatunan regarding sa gitara. I-message lang ko or i-comment dito sa ako ang mga videos para himuan ako og content. Thank you sa akong mga followers. Bye.